Next applicant. May adlaw, sir. May advice ma'am. Ako ang resume, sir. Okay. Ay, sa ma'am ka nang... Iba kasi mag-applyan? Sir! Yan niya. Ya, ang anak ko yan, ma'am. Dako ba ito bata aprobuyag, ma'am? Ay, kaya Kaya mong lawas. sir. Dati biyang gamaya. Basin niya no, magkasakit-sakit ka. Ya, tanaw mo lawas o nga. Baka ka mapiang na. Ay, sir, ako pasalig din mo sila kaya ra kina nako ate man ang bata pag gamay-gamay na ning bukto na kining lawasa pero ugihan kay ni usgan kay ni dilit nimo atras sa mga trabaho, sir. Ano akong gipangita, ma'am? Nya okay ra kung resume, sir. Na ako mga experience diha, di na ako koy kanang mga kanang bakir. Mayo ka og ka ng record, ma'am. Yes, sir. Kung madawat yung karon sa trabaho, 100 ka bata na niya akong gibantayan. O, ma'am, niya ka nang... Ang ako, abi, ma'am, no? Kung unsay makaon sa kuha na, kung unsay snack, di jo, bisig ikaw na yung makaon nun, ma'am. Magmudaot ang tukong anak. Dili, sir. Oy, mo bitaw inani niya akong lawas kay di ko hilig mukaon, di ko mukaon biskwit, di ko mukaon ng gatas kay kabuhion ko ana sir, ludon ko ana magsigtugod ako ang laway. Unya, except pag ana sir, no, akong ikapasalig ninyo nga pugihan ko, bisan pag walay magbantay nako, akong buhato ng ako ang trabaho nga isip pag-atiman sa inyong anak. Unya, Maunay dili nito. kung ko tantong chismosa. Dili na ko ipanabi kung unsa Kana, man kana, ako ma'am. aning balaya, magpapili na rin yung balaya, Kana, dili ma'am. mag-abot silingan. Ma'am, o ginakong ganahan, ma'am. So ako na Hindi ko na problema na mo magtiayon, mapilapil na ipanabi sa gawa. Bati ka na ginana, At ma'am. tinuod na, sir. Ay, mo na makasalig ka na ko, sir, na except lang sa akong pagkatundihan, sir, daghan pa kung mahibawan nga trabaho. Really? Oh, yes, sir. O, sa po nga trabaho, ma'am, di? Laba, hugas plato, limpyo balay, mamlan siya, tanan, sir, kaya na ako ng buhato na. Pinaka the best na ginang. Ay, ba yung Oo, common, naman sir? ko na, ma'am. Dili lalim ang trabaho sa balay, sir, na. Pinaka the best gina kong nahibawan kanang magbantay og bata. Oo. Siyempre, kung na akong gi-hire, dapat mo ginay mo. Oh, yes, The sir. face yun. Yeah. Oh. Except, ana, sir, daghan pa kay kong nahibawan. Yes, sir. Ba kailan natin bawang nga Oh. trabaho? Unsa man? Daghan pa kayo, sir. Kani, kaibaw ko sa pangan sa imong asawa, sir. Oh, really? Di man ka mo to, sir. Kaibaw ko. Ang pangan sa imong asawa kay Manilino. Oh, kaibaw ko, ano, sir. Kiba ang buga, ma'am? Before ko ni Ari dire, sir, before ko ni song ano yung pinag-anan, gi-research na nako tanan. Ano ganan ko, ma'am, ka na ganyan. Mura ki siya, nay, pakiban na ka sa palibot. Resourceful. Oh. May tawa ka na, sir. Na except, ana, dapat siya ko ilaing nahibawan, sir. Okay, ma'am, sa ma'am. Why laing tao dire, sir? Kita, Ay, sir? kita naman si ma'am, akong asawa, nasa kwarto. So dili ito makandungog, bro, Ay, sir. hindi kinayo, rani, kay Sir. salam niya. Kay bawo ko sa pangan sa inyong kabit. Ano? Pangan sa inyong kabit. Bawo ko na, sir. Ako nag-research tanan, sir. Ma'am, pwede mo. Ay, depende, sir. Depende. Mag-ilo, mag-ilo ba? Ay, kanang ma'am. Ano, sir? Dawat na kay ka, ma'am. Oh, salamat kayo, sir. Salamat, sir. Ano, sa may sir, paagya na, sir. Ay, ma'am. Dapat magsabot tadaan, sir. Tagaan, dako, nga sweldo. Oh, ano, sir. Pilang ko na nakuha. Ay, sa mama, pasensya na kakaroon kaya nga akong buhay, nagpaandar na sa mga Ay, kay okay, karoon sir. na maglarga sila. Oh, portahan na, ginagawa niyo, sir, no? Pero mga, tinki ang imong buwan. Starting pa na, ma'am. Oh, bantay ka, sir, ha? Starting pa Kaya natin. kanang tinki, ma'am. Kaya, Nay, di off. every 1 week, na kay duha ka adlaw nga di off. O, kanya, sir, sakto dyan, sir. Basta, kinala, importante, Domingo, usada sa mga diap sa Di kay ko papilion, ma'am. Nya kanang na kay is PhilHealth, nya Pag-ibig, na, O Lindo kanang tayo na, sir, kana. oh, Kasi maabot kita, ana, sir. O, basta, sir, ha? basta Oo, ma'am. sir, ha? Basta ma'am, ang imong hibawan. Dili na to sa kung baong-bao ko lang. Di na to magawas pa. Basin po rin, ma'am, nga. Ha? Nga ikaduha ka na kung magkabit. Ay! Pwede gina. Depende, sabot gina, sir. Nindot ba naman ka na ganing. Tago-tago. Ang akong yaya, ibatas kong anak. Tigbanday ko, di ba? Kuha si ma'am, pwede ka mo sa kong kwarto. Oo, so pwede dyan kayo, sir. Depende rin gina sa Basta sabot, ma'am, sir. ka nang starting nga 10K, punan pa ko na ma'am, basta makasinabot. Sir. Basta, sir, ha? Unya, kung saan mo pwede mag-start? O ma'am, Oh, salamat kayo, sir, ha? Oh, sige. Salamat kayo, sir. Start na po, sir, ha? Basta ka to, kung magawan.